Welcome sa Health Series 11. Ang topic sa atong health series karon mao ang healthy inahan. Ug mahitungod kini sa healthy nga pag-atiman sa bag-ong nanganak sa iyang kaugalingon. Sa miagi natong pagtuon, atong nahisgutan ang mahitungod sa healthy baby. Apan, luyo sa mga healthy nga baby ang healthy nga inahan. Para healthy ka, ikaw nga bag-ong nanganak, pag-inom og daghang tubig. Pagtulog kung matulog usab ang imong baby. Ug kaon sa mga healthy nga mga pagkaon. Labi na sa mga utan ug mga prutas, mga itlog, isda, mga karne nga walay tambok. Pag-schedule usab ug panahon matag adlaw para sa imong pagligo, pagpagwapa ug sa paglihok-lihok. Bahala hinay kay dali ka makakusog ug dali makabalik ang normal nga gabation sa imong lawas kung mahanay ang imong adlaw ug kung naa kay routine o schedule. Patabang ka sa imong bana, mama, igsuon ug mga higala sa mga trabaho nga dili pa nimo kaya. Ug sabta nga limitado pa ang imong kusog kay bag-o ka nanganak. Apan ayaw ka balaka. Kay dili madugay makabalik og normal ang imong kusog. Kasagaran mga 2 ka bulan kung dili complicated ang imong pagpanganak. Diretso isaba kung naa kay mabati nga lain o kung lisod ang imong emotions. Sama sa kahadlok, kalibog, sobra nga kakapoy, kung maka-stress kanimo ang pag-atiman sa imong baby, kung dili ka gusto magkugos sa imong baby, kung dili mo maka-bonding sa imong baby, kung dili nimo gusto ipatutoy ang imong baby, kung dili ka ganahan mo kaon, kung dili ka gustong mo gawas sa imong kwarto, ug uban pang ingon niini. Importante kaayo nga diretso nimo kini isulti sa imong bana o mama ug sa midwife o doktor. Kay basin naa kay postpartum depression ug gaipik kini sa daghang mga bag-ong inahan. Naay tambal niini ug naay tabang. Ayaw gayud pag-antos nga igo ra ka gahilom. Atiman na ang imong mga totoy. Pinaagi sa paglimpyo kanila kaduha o katulo sa usa ka adlaw. Ginamit ang tubig ug gentle nga sabon, dili isog nga klase. Kung gabra ka, gamita ang humok nga klase ug ilisi kung mabasa. Kung masamad ang imong atngal, tambali sa imong gatas o tambali sa lanolin nipple cream nga mapalit sa parmasya ug safety bisan kung matutoy sa baby. Medyo common ang uplok nga atngal o inverted nipple. Kung ingon niini ang porma sa imong atngal, ayaw ka balaka. Ipatutoy gihapon ang imong baby. Uban pod pag mamador kay makatabang kini sa pagpatindog sa atngal. Makatabang pod ang pagbutang og bugnaw
sa atngal ug ang hinay nga pagpislit o pagmasahe sa atngal. Expect ka nga basin sakit ang imong tutoy, basta ay pa. Basin magliki-liki ang imong atngal, o basin magduko, o basin gani hilantan ka. Basin muhubag ang imong tutoy, kay usahay ga infection tungod sa mga tubo sa gatas nga mubara. Ug basin kinanglan magtumar kag antibiotics kung resitahan ka sa doktor. Apan kasagaran, okay ra kaayo ipadayon ipatutoy ang imong anak bisan kamulo pa kining tanan. Dili maepektahan ang imong gatas ug bisan kung grabe kasakit antu sara kay usa kini katambal ang pagtutoy sa imong baby para dali maulian. Ug kinahanglanon usab sa imong baby ang imong gatas. Dali ra mulabay kining mga problema. Gikan sa mga ikatulo ka adlaw, gikan sa imong pagpanganak, paingon sa mga ikawalo, ayaw ka tingala kung medyo ka emosyonal, ug dali ka makahilak o dali ka kakaulit, kay grabe ang mga hormones diha sa imong lawas nga gitawag og oxytocin. Tungod sa pagbuhat sa imong tutoy og gatas og sa pagpatutoy nimo sa imong baby. Dako ang ikatabang niining mga hormones sa imong tutoy, apan makapa-emosyonal pud sila. Relax lang, kay dili madugay mag-level ra sila. Makatabang pud kanimo sa pag-relax ug sa imong baby kung naamoy skin to skin time, matag adlaw. Hubua ang imong blouse o t-shirt ug hubui ang imong baby ug ibutang siya sa imong dughan skin to skin. Dako ang kaayuhan niini alang sa baby ug alang usab sa inahan. Kay makaparelax kini sa pitik sa kasing-kasing. Makapakalma, makapa-steady sa pitik sa pulso ug maayo kini nga bonding time. Kalimti kadyot ang mga trabaho ug ang kabisi ug hatagi ang imong kaugalingon ug ang imong baby ug skin to skin time. Kamong magtiayon ug ang tibuok pamilya, kinanglan mo agyog panahon sa pag-adjust sa nabalhin ninyong kahimtang tungod sa inyong bag-ong baby. Aron mahimo kang healthy ug happy nga inahan, kinanglanon ang teamwork ninyo sa imong bana. Maniguro ka nga samot ang inyong pagbonding sa imong bana ug ipaapil siya sa tanang kalipay ug kalisod sa bag-o ninyong kahimtang. Ang imong gabation ug gaagian, i-share kaniya. Kung andam ang imong lawas, makabalik mo sa naandan ninyong relasyong pagkamagtiayon. Ug healthy kini, ug makatabang kaninyong duha, kay marinyo ninyo ang inyong pagkasuod. Ug makalig-on kini sa inyong relasyon ug sa inyong gugma. Kasagaran, ga-advise ang mga doktor nga ipalabay sa ang mga 6 ka semana gikan sa pagpanganak ay mo magbalik sa normal nga gabuhaton sa magtiayon. Kay igo na kadto nga panahon nga makarecover ang imong lawas. Kung nasisaryan ka, maurag gihapon. Mga 6 paingon sa 8 ka semana gikan sa imong pagpanganak, maulian na ang imong lawas. Siguro,
Masayop ka usahay sa imong pagkainahan. Sama sa tanang mga inahan. Apan mabawi ra sa imong gugma. Walay makabaylo sa gugma sa inahan. Ug ang imong gugma makalig-on sa imong anak sa tibuok niyang kinabuhi. Congratulations sa imong bag-ong baby ug sa imong pagkainahan. Gasa kini kanimo gikan sa atong Ginoo.